Heights. Hey! Oh no! Good morning mga idol. Shout out nako si Boss Clarence ang nagharang-harang sa akong agyanan. Ug shout out nako si Garjoy ang kapamatid mura naman liga kinabayo. Ug shout out di ay nako katong ni comment sa akong video, last video, si Madam Ninya Sara Carigay Cordoba ug ni D Abara ug ni Mr. Pink TV all kinds of video, ni Master Shadow Riders Huge Motovlog, ni Il Motovlog, Jewel Idiolantes Mindula, Ninyo Bugansiso, RR Bartiniana, Akiboy Roycanya, and of course shout out nako ang mga gahing admin diha sa Tagbino Spotted. Sa gusto di ay nga mo visit, so adto lang mo guys, welcome ra gyud kaayo mo sa among spot. Pwede kayo mo magpapitik dito sa ganahan, inaami dito every Sunday. So, shout out nako si Wags Photography, G-I Photographer, Brodex Vibes, QQ Official, Pictor, Mirong Dabadja, Kubkub Tagoys, Guapito Laagan, Banix Motovlog, Boy Hugot, Rida Loper, Kapakol Mix TV, Siklista Motoshoot, Nestor TV, GK Moto, Budlasan Motovlog, Kamuti Riders, Rans 17S Photography, Insik, Ride Motonoy, Wims Photographer, Biyahe ni Rose, Kaizen Armorhead Motovlog, Dixon Graphics Design, GN Motovlog, o si RD Motovlog. Shout out ninyong tanan mga master, o shout out din ako ang gahing bangkingero o riders nato nga perming ga-support si Nietzsche o si Mahatma Blanco. Og shout out ninyong tanan mga master, ride safe and God bless. Hey!